Huy lang! Nagunsa man ka diha? Nangluod ko! Ha? Ngano nangluod man ka? Wala na kay time na ako! Puro na lang ka baboy! May pamahimo na lang kog baboy! Nagsilos ko ani imong baboy! Kay mas pinangga pa ni nimo kaysa sa ako ah! Tanawa para guning naong nako oh! Wala na gyud ko nimo giligo pero imong baboy! Taga-adlaw gyud nimo ligoon! Hawa diha kay maglawg ko. Ah! Baboy na pud lagi! Kaog daghan aron mo dako. Oh, kaning uyaban ni, naa na pud sa baboy. Sige na lang siyang atiman na iyang baboy. Pero ako nga iyang anay, wala gyud. Oh, gitugkan akog milasmas akong naong. Pero siya, wala jud pakialam. Perminti ra baboy, baboy, baboy. Kaayo ra yung litsunon. Pinaana pa siya para do na sa mong future. Pero ako nga iyang future wife, wala gyud. Kana na lang tang baboy yang giuyab. Lagot kaayo. May pangnahimo na lang kog baboy para iyaha kong atimanon. Luya gyud na ko ani oy, pinasagda naman ko ani. Oh, ninglakaw na. For sure, inighuman na na iyang baboy, mag-ML na pud na. Wa na gyud time sa ako ah. Paita gyud lakiha. Sa una ginaluguran, pero karon ginapasagdan na. Pero time pa. Buslan man nga ginaatiman niya na iyang baboy. Unsa kayag magpababoy-baboy na lang ko para iya kong atimanon. Kay ang baboy, dili gyud mapasmuhan. Pero ako nga tao, pirmi gyud malaktawan. Ah, magpababoy-baboy ko. Oink oink. Sige, sige. Back up, back up, back up. Ay, suta pare. Pahit sa man siguro niya akong plano. Basta karon mahimo jud kog baboy para atimanon jud ko niya karon. Hoy baboy, sibog kay motapad ko nimo. Okay ra man day mahimong baboy para atimanon lang. Kining babuyan eh, kadako rang lawas. Pinangga pa jud kaayo, way gamit kaun tulog ra. Unsa naman ni si Agata? Sundog na sa baboy, buranag na buang. Isumbong na ko ni Serang Uyapi. JR! Sige ra kag ML din na imong uyab. Ha? Ngano man di ay? Na didto ning sulod sa kulungan sa baboy. Ha? Ngano man to siya? Ang luod guro to, halaka. Kini gyud bayhanan ni papansin kay ba? Dong. Paminaw na ako, nagsilos na po sa baboy ba? Silusan kay was lugar. Ya, unsa lay na imong uyab ya, nanay, gamay ya? Wala man na say gamay. Silusan na jud kaayo. Adtuan na lang dito ya kay basin kan-on to sa baboy. Huy lang! Nagunsa man ka diha? Nangluod ko! Ha? Ngano nangluod man ka? Wala na kay time na ako. Puro na lang ka baboy. May pamahimo na lang kog baboy. Mura naman kag nabuang. Hawa diha ni maho na kang tai. Unsa man imong nakaon nga nisulod man ka diha? Nagsilos ko ani imong baboy. Kay mas pinangga pa ni nimo kaysa sa ako ah. Tanawa para guning naong nako oh. Wala na gyud ko nimo giligo pero imong baboy, taga-adlaw gyud nimo ligoon. Huy lang, dili man ka pungkol. Maligo di ka. Hawa diha kay maglawg ko. Ah, baboy na pud lagi. Ah, kani baboy nimo. Ako ni litsunan. Hmm? Hawa di ha. Kaligo dito kay nanimaho na kang tae. Lang ba? Luguri ko ba? Saba diha, panglugod og imo, mura kag bata. Dili gyud ko nimo pansinon. Sakyan ako nimo baboy be. Nye!